ba ni mo. Bulit ang ba. Ang isa. Huwag na initago ani. Uy. Sus. Tanawa na yung forma eh. Sus. Kuya, kahigdaan na. Kuyawan ka? Kuyawan ka lang mama. Kuyawan mikmik. Katong balik. Ako sapos. Ang ikot. Isang natulog, nagkitoy-kitoy ang ikog. Oh mama kuya uy. Diyos. Pamanalan mo na ron.